Tara, dali tayo, dali. Ay, sino manuban sa mga kalaban biyata, basig nakalimot ka. Ay, pag-ingana kay wala ni kakalaban-kalaban diri kinala sa hipin. Ipin. Nganong naman ka diri dapat naka dito sa interno. Gustuhan, Paps. Kula tao na gani. Dara isaw. Ako, di mo maluwi sa ko. Ako na isaw pat mo kabuo. Kahit sino pa, exercise ba kang? Kaya kinako na ba? Pwede na po, timura ko. Dugay-dugay ang iwa na release kung kinumo ba? Ayaw kay bad na. Kinsa man eh. Wa mo kay las ako ah. Ako si Uncle Drew. Ang Keldro, katong mo crossover nga muhaya mo liap. Taka ra ka dito ako. Taka, magay ka tong walang sugdan sa mainom gud. Kaan ka? Mountain Dew man to. Mga bogo, quiet. Uy, kinsa man ka? Bawal magdura ka natin sa heaven. Ako si San Pedro. For short, Uncle Drew. Yo, what's up? Mao ba? Ano sa may tuloy mo sa mo ah? Na ako diri ah, para pahibalon ta mo nga dili pa mo pwede diri ah. Ay sa akin bro. Ang pasabot ba ninyo, di pa may pwede diri. Bumalik sa misa mo ang kalibutan. No? Correct. Insakto. Pero, Ha? Ano si Piro? naay magpabilin sa inyo ha. Ikaw, Luigi, bilin ka. Na, bilang sa kanding bitaw ko. Ano na ibilin mo ko ni Mudro? Kay buutan man ka, bilin lang ka. Kay ikaw, tutugoy ng baka. Na, sa ibutan. Nanangawat, mga gustong silingan guys. Ilang tindahan. Ito nang kaupag street food ba eh. 50 akong kikaon niya. Jisra akong gibayad. Pagkaliba. Natati ka to. Ay, lagi gara-gara lagi. Bawal na dili. Yan, makabalik pa. Ay sa akin bro. Ibalik kasi kung may kina pa may misyon dito. Muluwas kami mga tao. Ito. Sa pagulan, purado kay mo mura bubog na mga plite. Abrakadabra, paulian na sila! Padayon mo sa inyong mayong binuhatan. Ay, Scott, nadala, yung isaw. Sulit. Kini Mario, testingan tayo itong mga new weapon. Ibasin mo palyar na po, di ba? Asa ni mo palyar? Kinindot mo anim, dapat ato i-prepare daan. Kibasin na po tayo bakong mga kontra. Bitaw Dura. Pero tayo sa gamay kaya na mong armas Dura. Oh, dako kay kang tao. Unsa ingon ningo? Ay, atik na Dura. Ay, lay tupian sa ani kay biskag gamay ni, small but terrible ni. Usog din na. Tanawa. Kuwasa, oh! Tama na, kuwasa. Kusog kayoy. Kuwa, istingi. Tama na, kusog ko. Ikaw mo na, Luigi. Ano naabot pa ka diya? Alangan, ibabalik bang kong Drodro? Nayate ni si Drodro. Ay, kuing nagyapin niya pa orange balik diri. Wa jud ka na sipyat, nagsabay gid ni. Asa ka mo sila gitagak, Dura. Ayaw ka balaka. Dinatangay mahadlok nila. Kinatay bagong wipon. Noon. Parak! Yatsi, mas Drodro pa na ka. Bro, sakaran mo na bro. Bro! Isa! Anong maturon? Asin man Dura. Tago! Ambak! Lata ko rin nyo. Tara, kura! Lata ko! Ay mo kumpiyansa kay mga idlas niya ka ito! Oh, apa! Uy! Uy! Ay, tungtong di! Huwag ka matanga ka! Oo, tara sila! Tara sila! Iswi lang ulo. Tarong ka to! Iswi lang ulo ba? Tarong! Dura, unsa man tirahan na to ni dili. Buang keray nang! Tira! Ano bubutoy mo? Ako na diya. Apa? Yati na nga sila yung mga baril ba? Ang saan naman ito ni? Ay sa. Ay, tama din niya sa pamatikon mga ayok putang pusil. Okay na, sige! Magic yan. Takain ni pusil ka ng mga lung. Oy, kano ako. Makambalo na sila. Ay sa. Dari mong tulo kay mutago ko sniper biya ko. Oh, balay ka! Kat ko. Oh, sige. Ulo lagi na sila. Dari na mga. Oh, sige. Tartarong pa. May bahala, Tri. Balos mo balos. Basta dia. Balos. Lakrak! Balos!
Yati, di ba upat man na sila nga nung turunom na sila. Kasi nadlok ang isa ni Dagan. Takakara mo. Bantay-bantay mo sa luyo ba? Basing tuyok na na. Sige balos sa crack. Ay, wakay po sel. Patay daw ilo bala. Impas gyud mo mga buanga mo ron. Impas mo na yung sniper pero klaro ba kay ulong duraw. Dura klaro kay ulong dura. Iskot kalungagan ba na niya? Kani, clear shot na. Uy! Apa? Sniper! Ay, tanggal mo ulo. Ay, wait, man 10 meter! Pastilan! Himit pa niya na igop! Pastilan! Wa naman dahil ni balak ko. Dahil pa bali ma-joke man. Ay, imo atoy, buambod lagi. Na, mao ni nakapait karon kay wa man gud apilin ni Kuya og balaw gud nagwis siya sa kwan, masikwan. Kani, klaro ulo na gid na clear shot na kayo. Ito. Gabi? Ay kabuang nahutag bala. Ni oy, imbis klaro na kay itong site nang ulo nang taas dura. Ay sa. Mingaw na. Wa na sila tira dura. Sniper! Hilom na wa naman ning tira. Bitaw nakabantay po kumingaw na kayo. Nya, balos ta kita na pod. Ayaw sa. Puro paminaw na ko, nahutan na sila balak. Abantihan ta ni. Tara. Dito na to. Ang ako, wow ko'y pusil. Sunod lang. Kuyog ra. No. Ano sila ba? Ano? Dali, pagdali. Na! Ano nga dali yan? Panti! Karon mo! Impas mo! Tara! Pakiingon ko, negro! Saka ako si Silio, apayag yung uli! Regards lang min draw dito ha. Balik sa mo dito. Nya, pasensyahe lang ta! Kita-kita na sunod! Bawi lang mo next life! Tira! Scott! Lupas! Lupas! Wala tayo bala! Karon, may parihar na itaway mga bala. Ang sarap laruan eh. Ahon sa mga binunalay. Ay sa. Ate lingawas nga buong ngayon nagbinunalay mo apil ko.